I trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, daygon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulahang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Ang ison in santos nga misa atong hinuduman. Na special way mga ison nato kahanga kang mga panahon nga antos. Ug kana practically kitang tanan. Usab akong iapil sa pag-ampo ang amuang rektor sa Seminaryo Kaniay, si Bishop Jesus Tosado. Halina. Also, I would like to offer this Mass para sa Hulang Adayon sa katapusan Inday Linda Molingo, who is then so sad ang tanang mga parin dito as America cannot come and compassion aron makauban liha kaniya. Pero mga igsoon, ato ba sa ulig na yung Santos nga Misa, ato mga petitions unta anong kinihatag sa Ginoo. Andang mo na ito gagalingon. Gusto lang na ito ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kiningalaon misalig lamang sa kayo mo.
Padayon kita sa Dios magkagagahom sa tanan, kasilo ng ato mga sala, dalungad tos kinabuhing daig. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Ug kadaig sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, nawata nga mong pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangguno, Jesucristo. Man sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong anak, ano maglakat diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit. Bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini ang magipangayo pinagi sa imong Ginoong Kristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni Ana, si Eliseo miadto sa Sunam, diin magpuyo ang usa ka babay nga dato. Giagda siya sa babay sa pagkaon. Busa, matag-agi niya ni adtong dapit, muhapit gayud siya sa balay sa babay aron sa pagkaon. Ug ang babay miingon sa iyang bana, nasayod na ako karon, nga ang tao nga kanunay moagi dinhi, usa ka balaang tao. Maghimo kitag pagapaga, ug butangan ta kinig higdaanan, lamisa, silya, ug suga, aron nga inig-anhi niya makapahulay siya. Usa ka adlaw ni Ana, mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Ug si Eliseo miingon, unsa may mahimo nato alang kaniya? Sige hasi mitubag. Wala siya'y anak ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, tawga siyag balik. Sa diha na ang babay, si Eliseo miingon, sumad karon magkugos ka nag-anak nga lalaki. Ang babay mitubag, dili ka na mahimo, sir. Propita sa Dios, ayaw ako tiawi.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magawit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Magawit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Gisangyo ko ang imong katarong diya sa bagang katawhan. Wala ko pugni ang akong mga ngabel, ingon sa imong hibaw-an o Ginoo. Kay mingon ikaw ako ang kaluoy, hangtod sa kahangturan. Diya sa langit imong giligon, ang imong kamatino-manon. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Bulahan ang lungsod nga nasinati sa masadya nga singgi. Diya sa kahayag sa imong nawong o Ginoo, naglakat sila. Sa imong ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw. O piniagi sa imong katarong, gibayaw sila. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, og tungod sa imong kaluoy, gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among tami, ug iya sa balaan sa Israel ang among hari. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod ni ini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimaong gahom, samahan kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung mamatay kita uban kang Kristo, gituhuan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala, sa makausa lamang sa tanan. Ug sa nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ginumana kanini. Ang santo sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon siya mga tinunan. Ag magmahal siyang amahan o siyang inahan labaw kanako. Dili angay kanako. Kadto nagmahal sa iyang anak labaw kanako. Dili angay kanako. Ang dili mo pasan siyang krus. Kung musunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong mag-amping siyang kinabuhi, kawadaan hinuon niini. Aban kawadaan siyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Niya ang mudawat sa sinugo sa Dios, tugay siya sinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga dawat sa sinugo. O nga makadawat siya sa tinuod nga maayong tao, tungod siya pagka maayong tao, gantihan usab siya sa ganti nga dawat sa maayong tao. Ug hinudumi kini, kato magpainom bisan nalag bugnang tubig sa labing ubos sa kuang mga sumusunod. Tungod kay siya akong sumusunod. Gantihan gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon, di ito kalikayan ang kasakit, suffering, pain in life. Madato kag mapobre, mabatanong kag matigulang, mahimsa kag masakiton. All of us will undergo pain and suffering. Iba kita tanay anak mga igsoon. Sadaan kag dili. Lipa kanina panahon na gud ba? Nga makita gini mo ba ang pag-antos sa mga tao lapin ang kinang sa COVID-19 crisis. Ako matandog kay ko, mag-goal kay ko, sakitan kay ko nga kadungog nga ang inahan nga tuas na layong dapit ng trabaho. Yan na aksidente namatay tungkol sa COVID. Ang mga anak ng Pilipinas wala naging mahimo di gani itaon kaduol o kapanamnilit. Sakit paminaw. Kadungog kag mga isuna ito nga naasa kasadan maghigdaanan. Uling kamot mga tao panginabuhi. Ang katugdaw na, ang kagutom. Pain and suffering is around. Real kayo. Ganyan ingong ka-real mga isuon, nga usay mauwaw ta, ang tingaling ato ang kasakit, mas minus kasi ang kasakit. What do some people suffer more than us? Una na ang kasakit, mga isuon. Doon ay duha ka hinungdan. Doon ay hinungdan nga sa may kasakit ang kinabuhi nato. Mao nga kita, may pag-antos kita, kana tungod sa sala o gaba. Kita ingon sala nga kini coronavirus, kuno gaba, gini. Kita nakalimot kita sa Dios. Palabi na ito na ang kalibutan kaysa Ginoo. Ubaw ta nga kada kawanahon makasalata, lagi na consequence of suffering and pain. Naagi na siya. Muna ako ni ikaw, binuang ka simulasyon sa imong manawas kinabuhi, lagi na pag-antos. Kung kini pag-antos sa mga isuon, piliglo ka ni. Kaya kung di na ito na mapugan, pag-antos ka ni mo tunhay, magpadayon hantos katapusan nga ito sa impyerno. Kung nasa pag-antos, nga mingon na ito tungod sa pagmahal. Sa pagkang Kristo ko, namatay sa krus, nag-antos siya, tungod sa nagmahal siya kanato, aron kita maluwas. Sa mga martyrs, tungod silang pagmahal sa Ginoo, ilang gihadad, ilang kinabuhi, o alang silang mga pagtuo. No? Muning mga pag-antos, ngayon na ito, makasantos. Makasantos.
ninukog istorya o sa kamahal nga si Matthew na siya, natulo siya ka anak. Magibiyang gibiling ito siya mga anak kay magkabtangan. Ang sa anak kay ingon siya kay kinigosyante man, kinegosyo na ako kung ibili nimo. O sa kay farmer man, ako ang farm, bilin ako nimo. Kung kamahuran, tungkol kayo nagbataan, nga nagbantay giyo siyang amahan. Nga wag na siyang eskwela, haron lang makabantay siyang inaha. Kaya ginikanan siyang amahan. Wag na siya, tawag na ito, magminyo, kalagay, timanunon ang iyang amahan. Practically, ang iyang kinabuhi, ang sentro mo palagad siyang amahan. O iyang amahan, ang iyang gihatag niya, hindi niya iyang anak ng huran. You are precious to my eyes. And I will give you the most precious thing that I possess. O ang gihatag niya mo, akong ibili nimo kining Santa Cruz. Gidawat sa anak. Pero human sa kamatayon sa paglubong, ang kamanghuran naglibog siya. Sige, pasabot niya niya. Ang cross, the most precious possession. Ihatag niya na ako, ito kay I'm the most precious in His eyes. Kung minsan nag-ampo siya, naglibog siya, naghangyo sa Ginoo. Ginoo, enlighten me, nga naman tao ni, nga naman yung cross. Anong kinugibilin sa akong amahan? Lumintra siya, nag-ampo nagkupot sa krus. Saya kang kaingawag, kabala ka, kalibog, nabuhian niya, nabundak niya, na nahugog niya ang krus. Pagkahugyod sa Santa Cruz, napusgay kini, unya ang langgawas mo, diha sa krus niya, itipigan sa mahan ang mga mahalong bato, jewels, stones, precious stones. Halayo sa krus na ang precious wealth na. Mga isuan, kita ang taba makasabot pa. Nga diha sa krus, diha Santa Cruz, diha sa pag-antos, naa ang daghang grasya. Naa diha ang kitawag to gasa. If we embrace the cross, naa diha ang kitawag na to the jewels of life. May bitaw nga, importante kayo nga kita, we will try to discover, haiman, no? Diha sa pag-antos, asa man diha in town, nga kita makapanalanginan diha sa mga pag-antos diha sa krus. Diyan nabasahan ako, nga, ang buhaton ko na nimo mo, ang kanang imong suffering. Suffering ba? No? Harang mahimo na siyang blessing sa mga kinabuhi. Make it an offering. How do you make it an offering? Nindot kayo pagka-speaker sa niya ningon siya. Ingon ini, suffering, S-U-F-F-E-I-N-G. Isa ko alam ka ng S sa suffering. Kanang S, taga ka nag-meaning as if surrender. I-surrender mong pag-antos, kasakit, o tanan kalabad sa diya sa kamot sa Ginoo. Anyway, di man na madaan mo, ikaw makikaya ni mo. Di madaya sa tao ang problema, ang kasakit. Surrender our suffering to the Lord. You, yun siya, remove the you. Huwag ka ng you, taga ka nag-meaning. Understand, sabta ang kabubuton sa Diyos. Ayaw sabta ang pag-antos. Hindi ka kasabot ni Ana. Kita bang iso, naghanta pag-antos ng kasabot, ngano na. So, kung bubuhat ka ni Ana, the more you try to understand suffering, the more magmahay ka sa Ginoo, ngano sa may akong sa. But then try to understand it. Sumala as kabubuton sa Diyos. Yung masabtan mo ng mga isuon kung ang imong suffering ba, imong i-unite, ang i-unite, hiusan mo, liha sa Ginoo. Siya pag-antos sa Ginoo.
they will find meaning in suffering. Unya, itong pa niya, ikuha na mo sa S o U, ibutang sa ang O. O, mahimo na ng offering. O means, tumana lang ang sugo sa Ginoo, obedience and trust in the Lord. Now, kung ang imong suffering, mahimo ng offering, love offering to the Lord, then it becomes a blessing sa imong kinabuhi, sa ubang sa kinabuhi. Di ko kalimot ang puwang pang Fulton Sheen ba? Lingon siya, kanang inyong tanang gitawag to pagbati, kaguol, kahingawa, desperation, disappointment, injustice, tanang ba? Kana, ibutang ka na sa treasury nito sa langit. Iposito na ito sa treasury sa langit. Bring it up there. No? Kaya adto na nas treasury sa langit, may interest ka na makaayo nimo, kung mo pang isikataw. And for all you know, kanang interest niya na, makatabang na sa mga kalag na kinahanglan yun o giya sa kinabuhi. For all you know, makatabang ng mga tao o kakaila, matungod sa pag-antos na imong gibutang is a treasury of heaven, kana sila makatabang diha kanila, can even give healing. O siguro ito, kilti at na mga igso, no? Ay batang sasabihin sa Fatima, no? We offer our suffering for the reparations of sin, no? for the souls and purgatory sa kasalanan sa mga tao. No? Ang pag-antos na ito, makatabang lang pa kini is being united with God. Yan naman yung mga isuon. Tungkol kay kung ang imong suffering, imo nang mahimong offering, it becomes a blessing. Sa laing kasulti, ang suffering nimo, sakripisyo na. Sacred na buhat. So every time you suffer and you offer your suffering to God, sakripisyo na. Kung makita na kani ay unsa mga diyam o mga precious stones nga naa diya. Tanaw ra gud sa pag-antos ni Kristo na iyang gi-offer to the Father. Unsay nadawat nato? Pasiluan sa sala. Kinabuhing dayon. All these are gems. These are graces. Tungod sa pag-antos. Nagihalad. Suffering that is being offered. Sakripisyo. Dito ang tanan o. May tsura ka taning kalibutan ha. Kung mapay mga ginikanan ni sakripisyo ka na to. Ngayon mo katang tao, kung wa sila ni sakripisyo ka na to, nag-anto sila just for us. So, look, what we profit. Sa itong simbahan, mga igsoon, I wonder, yes, atong simbahan, ang mga pare, naatanan gitawag to mga madal na atanan. Oh, how could this church survive? Kung wa na ang sakripisyo ba? Sacrifice sa mga laymen, mutabang yun, no? Pag-ugmot sa simbahan, musuporta sa simbahan. Malingon sa Ebanghelyo, these people, no? Ni sakripisyo yun, they will never go, it will never be forgotten. It will be remembered. Remembered. Mabitaw ng igsoon nga, suffering is a reality in life. Like it or not. Ang kaayo lang maong, na kini magamit na ito, alang sa blessing sa atong kinabuhi og sa uban. Well, let's always pray ba? Na kung mag-antos na ta, Ginoo, mag-antos na ta, I would like to pray to say, Dear Lord, during the trials, no, sa itong kinabuhi, no, I offer up to you my confusions. Give me clarity of mind. I offer to you my despair, suffering. Give me hope. I offer to you my weaknesses. Give me strength. I will offer to you all the negative thoughts, man. Because the devil may plant into my mind. I mean, the devil would ask me, where is your God? Kang nag-antos, ay mga ginoon mo. I could say, the Lord is with me. He's accompanying me.
He's enlightening my way in the midst of the darkness. Amen. Nagatuo ka sa Diyos, Amahan magkagagahong sa tanan, mabuhat sa langit ug sa yuta. Ng Kristo yung anak Ginoo. Lang sa Espiritu Santo. Malabagin na. Sa krus na matay gilubong, ikonsensya sa mga minatay, dalog adlaw na banham, usa ka sa langit, susuto sa Diyos, Amahan magkagagahong sa tanan. Ikan dito mabalik siya, hugong sa buhi o sa mga minatay. Tuo ko sa Espiritu Santo, sa Iglesia Katolika, mabitan sa mga santos, siluan sa mga sala, kabanaw sa lawas, kinabuhin dayon. Amen. Daw sakit nga lisod sa mga pulong ni Kristo diha sa Ebanghelyo, kulay grasya diligyon mapasan ang krus. O kasunod kaniya, busa miho kitas, Ginoo kaluy kami. Alang sa katalingban sa tanang katawhan, nga gibunyagan ngadto sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran ug sa mga katawhan nga nangita sa kamatuoran, kaangayan ug pagtahod sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga Kristiyanos nga misalikway sa tanang butang aron lamang pagsunod sa tawag ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Alang sa Espiritu sa pagdawat o pagdasig sa atong mga kaparian, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Alang sa mga magtutuo nga namatay na, nga ang kordero sa Dios magwagtang sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami. Nagliba sa tuwing mga igsoon, si Bishop Jesus Dosado, na nihalin na sa laing kinabuhi, usab ni Dailinda Maninggo, gansang adlaw karon katapos ato papangadji. Unta ang kaluoy sa Ginoo magpasaylo sila mga sala, ihatag nila ang kinabuhi nga dayon. Kining ipangayon diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang
yung sakrifisyo, dawaton sa nga mga magagagahom sa tanan. Awakan ta sakripisyo gikan sa iyong nagamot alang sa pagdaig maya sa iyong ngalan. Tugaran sa kapuslanan sa tengos sa santos sa simbahan. Ang Diyos namo pinagi sa imong sakramento, yatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta namo sa makanunayon sa pag-alagad kanimo. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Sa atin. Ibayang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayang maltusin. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang ibatarong gayon, pasalamat kini magkanunay ekstrang dapit. Kung pagkasala sa imong anak. Mga anak, nagpahilayo sila sa panaghigalaay. Imus lang ibabalik, naghiusa kanimo. Kani sa dugo sa imong anak, sa gahom sa Espiritu Santo. Imus lang hiusa nga sa pagkaimo nga simbahan, na mausa sila sama sa amahan. Sa ikaw, uban sa anak ug sa Espiritu Santo, imo silang gitawag ng mahimong katawhan. Magdaig sa imong kaalam. Di sa tanang buhat, imo silang gihimong alawas ni Kristo sa templo sa Espiritu Santo. Usaban sa mga anghel nag-aawit may simong himayon sa katingog sa pag-iwan. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigunan nagaangin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Padala pa Espiritu Santo. Mahimong lawas tugon ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang gagalingon, mikuha siyag paan, pasalamat, mipikas, mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Samang pagitapos ang panihapon may kuha sa kalis, salamat ug pag-usap og bidayeg. Mihatag ni ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon kung mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bugog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasahilo. Buhat ta kaniharon paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik na. Handos kamatayan pagkabanaw ni Yesu Kristo naghalad ning pans kinabuhi kalis kalawasan. Pasalamat kay mo kami giisip nga ngaya nga matubag mong alagad kanimo. Muha kami ng alawat sa lawas tugon ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Doon may ginimong simbahan sa tibok kalibutan. Mahingpit kami niya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa o sa among obispo sa tanang mga pare. Aming gusto namon nga matay makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon. Pinaagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya diha kaniya.
Gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Mga pagkitas itong amahan, itong gamiton ng mga pulong gitulos itong manunugos. Amahan namin anak, mga langit, pagaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pag-uong, dinhi sayuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matagan lang, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sana, nakasala ka namo. Hiling mo kami, Mga kami Ginoo mo kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala, kanunay malayos na ng kasamok. Nagapaabot kami malaumon sa pagbalik ng Jesucristo among manunubos. Kay mo man aging harian, ang kahulog ang himayan, hangtod sa kahangturan. Yun Jesucristo ng kas mga apostoles, kalinaw ibilin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan, sibu sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo ko naman naa kaninyo. Pakita pa nag-inig sunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Sa Diyos sa gawagtan sa las kalibutan, bulang katong idapit sa bangkete sa Ginoo.
magampo kita. Ginoo kini Eucharistia ug ang pagkalawat nga paambit unta kanamo sa imong kinabuhi o makatabang kanamo sa pagdala sa imong gugma ngan sa kalibutan kini gipangayohan ni Kristo among Ginoo. Ginoo manaa kaninyo. Panglangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na misa na rin yung kalinaw o gugma ni Kristo. Sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo. Magampo kita. Ginoong Diyos, imong gisilutan, gisunog, gipatay ang mga lumulupyo sa Sodom ug Gomora. Kansang mga lumulupyo nagpakasala batok kanimo ug sa isig katao. Gibaliwala ikaw nga nagbugna kanila sumala sa imong larawan. Sukad sa tuig 2019, kalit mikaylap ang coronavirus sa tibuok kalibutan nga hangtod karon wala pay tambal nga napalgan. Nahadlok kami nga kining virus usa ka gaba nga makapatay. Gaba kay ang salapi mao na ang gipaka Dios. Sa gubat gugma batok kadalo ni daog ang kadalo. Sa among pagsimba kanimo, isip anak sa Dios nga nabanhaw. Kami naghinulsol. Pasaylua, kaluy, banhawa ang among mga kalag aron mapawala ang gaba coronavirus. Amen. Santo Papa Francisco, isip modelo nga sulundon sa gugma alang sa isig katawo. Ilabi na alang sa mga kabus ug alaot. Isip Arsobispo, Kardinal sa Argentina, kini ang iyang ginabuhat. 1. Inay mupuyo sa palasyo, nag-abang og usa ka apartment nga silbi iyang puloy-anan. 2. Matag buntag sa pagpadulong niya sa iyang opisina sa palasyo, inay musakay og limousine, nagsakyanan siya og passenger bus. Iyang tuyo, pakigkita, pagpaminaw, ug pakigsultihanay sa mga kaubang pasahero. 3. Matag simana, apisar sa kadaghan sa iyang opisyal nga buhatonon, magahin gayud og oras matag adlaw sa pagsuroy, pakigkita, pakigpulong-pulong sa mga lumulupyo sa squatter areas. Maghatagan siya og lain-laing matang sa hinabang. 4. Nakigsuod kaayo siya sa iyang mga sakop nga mga pari nga nadasig niya sa pagpasiugda og mga proyekto sa gugma alang sa mga kabus. 5. Ang iyang mga wali ug mga binuhatan nakapahugot sa pagtuo sa Dios ug nakapalig-on sa gugma alang sa isig katawo sa mga Katoliko sa Archdiocese. 6. Mga obispo ug mga kaparian sa mga nasod sa South America nag-isip niya nga servant leader. 7. Lamdag sa Dios. Napili na elected nga Santo Papa ngalan
niyang gipili Francesco in honor of Saint Francis de Assisi. Kinsa nga labihan kadato nga nagpakakabus dinha sa iyang paghatag sa tanan niyang mga bahandi, apil ang iyang daw palasyo nga balay, apil ang tanan niyang mga sinina, nagpakahubo siya. Isip Santo Papa sa kapin sa bilyon ka mga Katoliko sa tibuok kalibutan, lakbit asoy sa iyang gugma alang sa mga kabus ug mga alaot. 1. Lagda Vaticano, latas sa katuigan. Santo Papa mag-inusara sa pagkaon. Nagdumili siya pagtuman niini. Nakigsalo-salo siya sa mga gardeners, janitors, Swiss guards, apil gani ang mga kusinera. 2. Sa unang Huwebes Santo sa iyang pagkasanto Papa, didto ipahigayon sa usa ka prisuhan ang ritual sa paghugas sa mga tiil sa 12 ka prisoners representing sa 12 apostoles. Tapos sa iyang paghugas sa tiil, nihalok siya sa tiil sa matag usa. 3. Niadto sa nasod sa Greece, nakigtagbo sa mga Muslim na nakaiskapo gikan sa gubat sa Syria. Alaot kaayo ang ilang kahimtang. Iyang desisyon, 18 ka Muslim families anaa na karon nagpuyo uban kaniya sa Palasyo Vaticano. 4. Atol sa katalagman Yolanda, niduaw siya sa Pilipinas. Niadto sa Tacloban, kay buot makig-uban sa pila ka libo ka mga biktima sa bagyo ug baha gikan sa dagat. 5. Nakakugang. Wala niya dawata ang espesyal mahalon nga raincoat nga giandam alang kaniya. Hinuon nangayo og raincoat nga ginasulob sa tanang nitagbo kaniya. 6. Gisikreto, gitago, wala gipahibalo sa media nga di ay matag gabii sa iyang pagduaw, nakigtagbo siya sa lain-laing pamilya nga pobre sa Metro Manila. 7. Magmapasalamaton kita nga gigasahan ta og Santo Papa sama ni Santo Papa Francisco. Paapas pamalandong. Makagool, balikon ko, makagool, nga ang gaba coronavirus, tumang nakapahilom, kabahin sa selebrasyon sa ikalima kagatos nga Kristyanismo sa Pilipinas, nga dinhi sa Cebu ipahigayon. Walat na gyud hisgot sa mga mantalaan, sa radyo, television. Gani daw na pakaamang ang mga obispo o kaparian. Wala na po sila hisgot. Kuyaw nga ang coronavirus makababag, makapadaplin, makapawala sa kasaulugan sa pagtuo ug pasalamat. Hinungdan nga pamalandungan ta ang selebrasyon atol
sa Pauline's Healing Mass 2020. Pamalandong nga himuong gabayan ang utok ug kasing-kasing ni Santo Papa Francisco sama sa mosunod. Ang ikalima kagatos katuig nga Kristyanismo sa ulugon sa tibuok Pilipinas dinhi sa Cebu. Sugilanon 1. Sa Marso 31, 1521, nidunggo sa Lapihan, Sugbo, ang tulo ka galyon kagisakyan ni Magellan o ni Padre Pedro Valderrama. 2. Unang nabunyagan. Unang nga Kristyanismo si Radya Humabon ug tanan niyang mga sakop. Gigasahan sila sa larawan ni Senior Santo Niño nga naa karon sa Basilica Minore del Santo Niño. 3. Sa April 27, 1565, gikan sa Espanya, niabot si General Miguel Legazpi sa Cebu. Kuyog niya si Padre Andres Ordanita ug ang 5 ka Agustinian nga mga pare. Silang unom, mao ang nagsangyaw sa Kristyanismo sa laing-laing dapit. Nagpabilin sila, hangtod sila namatay. Pangandam alang sa kasaulugan. 1. Ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa pipila kahigayon nagtagbo, nagpulong-pulong kabahin sa mga pasiugdahan nga kinahanglan andamon alang sa celebration of 500 years of Christianity sa Pilipinas nga nagsugod sa Cebu. 2. Ilang nasabutan na uyunan, pagpahigayon og lain-laing mga balaanong seremonyas nga makapahandom sa Diyos nunggasa sa Kristyanismo latas sa katuigan hangtod karon. 3. Wala pa nila maisguti unsay buhatonon sa pagpalig-on sa gugmang Kristohanon alang sa isig katao, alang sa 28 million starving Filipinos. Tulo ka pangutana. 1. Sa pagkakaron, maisip ba nga mabansayon sa ilang tinuhuan ang 86 million ka mga Katoliko sa Pilipinas? Pananglit, pila man kanila ang musimba sa mga misa matag Domingo? Percentage-wise, nakaabot ba og 10%? 2. Mahugtanon ba ang ilang pagtuo sa Dios? Pagtuo nga wala hubara sa buhat, patay, ug busa ang kalag magmaitom. 3. Maligunon ba ang ilang pagtuman sa bugtong sugo sa Dios sa paghigugma sa isig katao? Mga pari ug mga parokyano, nagpasiugda ba og mga proyekto sa kaluoy alang sa mga kabos? Kung wala, gugma nga patay pod. Kasaulugan DMC sa 500 years of Christianity. Pagpadayon pagpataas pa sa atong ginabuhat na sukad sa tuig 2015. 1. Pagsilbi nga magsasangyaw sa pagtulunan ni Jesus, isip Diyos sa kaluoy. 2. Sa dugang pagpahugot sa atong pagtuo ug pag-isipay sa tanang miyembro DMC nga mga kadugo sa pagtuo ug gugma. 3. Sa dugang pagpalig-on sa bugtong sugo sa Dios sa paghigugma sa atong isig katao nga balaanon kay gimugna sa larawan sa Dios. 4. Pamalandungan ta ang napamulong ni Santo Papa Francisco. Magpakabana kita. Kapin sa 800 million nga mga alaot nga gutom sa tibuok kalibutan, samtang mga bilyonaryo na nga sakit
tungod sa naghinubra ra nga pagkaon. Minilyon ka mga kabos na nga matay tungod sa kagutom. 5. Atong ihulagway isip balaang ihemplo ang early Christians. Manumpa ta sa pagsunod unsay ilang ginabuhat. Nga taliwala sa persecution, sila nagbinuligay ug nagmalipayon. 6. Muapil kita sa mga seremonyas nga pasiugdahan sa simbahan. Apan, buhaton ta ang ginasulti sa unahan. 7. Kining matang sa atong kasaulugan sa 500 years of Christianity, makalipay sa divine mercy. Gatusan kapilo ang iyang ibalos.